Chay! Chay Marit! Ay, Boka dasig man niya sa inyo magpanday sang balay niyo ba? oy, Natakod niyo dayon ang sin ko sa payag-payag niyo. Ang iban gintaklap niyo pa sa dingding niyo. Huksan niyo na ha? Kay amon ina. ha? Ano nga inyo? Ay amon na ya! Inaya inyo! Body ya! Hoy! Kilala ko balang atop namon. May tanda balang kadapanid sang sen nga ina. Tedeen ang tanda nyo kon inyo? Ano niya ho? Ha? Ano niya ho? Hindi. May ngalan mo matuod pero gamay lang nga agis ang Cutex. Mismo. Gani iuli ang kutob sa sen nga may Cutex ha? Ay, ka-cute. Ay, oo. Iuli ko na. Nasa ulap ba ang iyong mga mata? Tamaan ka na gidya kasihit! Dalok-dalok na, tamaan pa ka kuom, sobra ka pa sa insect. Basi may dugugod man insik ni. Ay, ma'am. Wala man ko no, Mr. S. Pero to na ang mga insect kuom. Ang balma na sa mga tao yan, di man tanan, damo ganit Pinoy na nga sobra pa kum sa insik. Parehas ang kilala ko. Sino? Secret. Kilala ko man la. Ay. Hindi na lang bala nga duwa pagimit lang, ba't yan pa na karon ni Gara nga siyang ginatumod ta. Ay, ma'am. Pero, as in there tayo, Mr. O, Mr. S. Sihit ko no ang iya bata. Daw dalok blaw. Ay. Daw ano lang niyo. Ginpasa naman sa buton ng gwardiya ka si Ronias Hindi ko. bulog basa kita ininsik ko. Gani man. Be, chong chan kong. Para na. Mr. Scott! Attorney correct. Tawagala ako kay Gamay, isang Manaplan Negros Occidental, senior citizen. Ala. May banag ang kabataan. Ang sulat kay pasakop ko natungkol sa akon subang blang nga bata nga laon. Ay. Laon. Tawag ko lang siya nga sa ngalan Marisa. Marisa. Why ni siya kapamana kay pangamo sa sudad sa Makulod. Timbang siya sa susulod sa balay mong insik ang iyakwan. Ano? Magamo. Ambi ko. May kwan. May ano? Negosyo sa siyudad. Siyempre, insik mo. Bawal na latlan man ang bata namon sa pagkakuom. Ay. Hindi ba rin siya kuom sa una, pero sang pagpauli niya. Oo. Tama! Nakasihit. Ala. Nanong sihit? Amo na bla. Ganon. Ari na lang. Padayo na. Ang subos na magpanatanan. Siguro tas pamuno ang iya. Pagsay-say. Ay, abaw. Hidlaw man ta sa bata, tanga laon ba? Laon gidya tay? Oo, Ay, ano pa, Abing, itawag namon sa imo kay Na. 46 ka na. Gusto Wala na. ka pa makapamana. Man. Choice ko man niya. Kag para man niya sa pamilya, ta ko nga wala ako makapamana. Ina, Oo na, nak, tama na. Eh. Kabalo na kami sa rason. Mabasulan, pa kami nakaroon ko nga, naglaon ka. Nay, Puti ano, kumusta ka to sa mga ama, kag amo mga insect? Wala ka man to nila ginasakit? si nanay. Matiner bala ako dito sa malapit 15 katuig kung ginasakit ako nila. Siyempre, hindi. Kag okay lang ko to ya. Do hindi, nagani ako din magpauli. Ay nga, aman. Kay Oo, kada ma'am. pauli ko, ginapangitaan nyo kuya sang bana. Wala na niya tsansa. Marisa. Ay, ote. Di na yang pasalubong mo sa amon na. Ara sa dako nga bag Bawa. Putos-putos ko na inaagod nga Bayo. patas. Kag wala sang masabit bala. Ay, tinapay ah. Baka lang ka mo to tinapay sa tiyanggi Uy. Dahil 500 oh. Sugo lang to sa mga manghod kung sinong mabakal Ay, ako mabakal na. Dungan gidya. Oh. Gaamar ka mo kay inyong sobra sang kwarta? Marisa. Hindi. Iuli nyo ang sinsilyo sa akon, ha? Parisibuhin nyo, sabi kere, kay para nga mabalaan ko kung pila ang kambyo. Ay, aba. Marisa. Ay, nga, abala nga ginapangita mo pa yung resibo sang bill sa kuryente kag tubig. Hindi ba lang ginpatago ko to sa inyo? Kinahanglan ko to yung nga makita, nay. Agud nga mahibalaan ko kung santo sa mga ginapangayo ninyo nga kwarta para sa bills kada bulan. Marisa. Ari na ang bills nga ginapatago ninyo, nay. Dalade. Ari nga ako notebook. Ah,
Anong nakasulat sa notebook mo nga ina nang? Ang tanan nga amount sa ginapangayo ninyo nga kwarta para sa bill sang kuryente kag tubig. Nang? Marisa? Dita may ibalaan ko yung saktong ginapangayo ninyo sa akon. O kung ba si bala sobra, kag ginapalapaw nyo para lang nga makaginansya ka mo, manabat gid ka mo sa akon, pro. Marisa? Nasa ulap ba ang iyong mga mata? Mr. Eskag, Attorney correct. basi-basi agit tabo-tabo yang resibo sang bill sa mga nalista niya nga agit pangayo namon nga kwarta kada bulan. Oh. Ate! Piyo tilawagit biyaking sa iya. Kay sobra man agit pangayo namon sa iyang kwarta. Ay. Ay, Kay man na po si Piyo ya. Oo. Lain ang allowance ginatag niya. Lain man kuno yang para sa kwan. sa Bills. Ang puto nga ang naisip niya niya. ala. Aryo. Sige. Sa pagpadayon na pagturne. Puso ko'y dinggin. Pilaton, sir? Tagpilang litro to? 65 lang para si mo, mama. Buka mahal ba? Sa iba nakita ko, tag 55 lang. 10 pesos, gidyang ginansya mo? Ate, dito na lang kamo patugong, mami. Ha? Ay, diri na lang ah. Kalayo na ibalik pa. Ate, man gali. Pila ni kalitro, ma'am? 2 ka litro to. Okay, sir, ah. Ayos, sir, ah. Up. Ara na. Ari pa ito, isa pagit. Hep, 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 hep. Madaligid lang. Wala pa kayo maubos ang tulot sang gasolina halin sa botilya, ho? Ingkuha mo na sa tangke sa motor? Ibalik na! Ma'am? Marisa, ano ubos na to ya? Ay, hindi ah. Kita ko gidya nga nagatulo pa. Bisan ginagmay lang ang tulo sina, pero kanugo na. Dala na sa bayad, tay. Gani ibalik ha, ibalik. Patulua maayo kag pati man ang isa para wala nugon. Nakaintsende ka? Ma'am? Oh, Diyos ko! Kasi kung mabilwa sa hangin ang aton atop! Pagtuman ka kusog sa hangin, ho? Eh, pwede, half lang balang simento sa balayta. Ang babaw, pulos na kahoy. Anay ka, saan na si Marisa? Matuod. Wala mo ko siya sa kwarto. Marisa, day! Marisa, patingin ka! Marisa! Nasa di... Patingin! Nara ka dira nagakabit-kabit sa balayan sa balayta. Hoy, sa panahon na! Paniron ka ni karon sa hangin ang atop ta, madala ka, Gen! Pinapatahan ko tanda at ngalan ang tagsa ka pa rin sang sen. Ako paliron sang hangin. Madali ka lang makita niya aton atop pre. Ano? Na, amo na sen. Inapagido, amo na. Oy, atong ginapasaan sang tawo. Hoy! Hoy, amo na sen, hay, butang na na. Marisa, anak na. Abi pa ba, ina lang na. Mabakal na natabag-o. Ay, hindi ah, kanugo na iya. Akon pinangabudlayan, inanay, napalid sang bagyo. Kuhaon lang yan nila. Ihatag na lang na sa iban, ho. Gupi na, ho. Kagisio naman ang sin. Bisan itaklap na lang na nila sa ila payag-payag na. Ay, bakal sila yasang ila eh. Anay ka bala. Ay, Marisa, anak! Chay! Chay Marit! Boka dasig man niya sa inyo magpanday sang balay niyo ba? Oy. Natakot niyo dayon ang sin ko sa payag-payag niyo. Ang iban gintaklap niyo pa sa dingding niyo. Huksan niyo na ha? Kay amon ina. Ha? Ano nga inyo? Ay amon na ya! Hindi na ya inyo! Body ya! Hoy! Kilala ko balang atop namon. May tanda balang kada panid sang sen nga ina. Tedeen ang tanda nyo kon inyo? Ano niya ho? Ha? Ano ni ho? Hindi. May ngalan mo matuod pero gamay lang nga agis ang Cutex. Mismo. Gani iuli ang kutob sa sen nga may Cutex ha? Ay, ka-cute. Ay, oo. Iuli ko na. Mapuslan mo pa na, ha? Kay tigisio naman na. Ay, bisan hindi niya mapuslan, kung mo kay akon, bahala madunot na lang inasog sara namon, basta kay akon. Hala.
Marisa? Tama sa imo kasihit. Tamaan ka kuom. Wala ka man dugo nga incheck pero nga adalok-dalok ka. Bow, pamitmitan nyo na pauli ang senyo do mga manol ka mo! Chay! Nasa ulap ba ang iyong mga mata? Bow, Mr. Eskad! Attorney Correct! Amo lang batasan sang laon namon nga bata, ah? Bisan hindi ng puslan, kumo kay iya, bawiyo ko niya inaya. Pwede lang itong iyatag sa mga wala-wala, agad. Mapuslan mato nila ay, bro. Kinbawi, agad. Te, nagladunot ng tuhod isog surante, hindi ng puslan. Bagay ning bata, ang batasan sa bata ko, dumadalay pa kami sa gaba kung magabaan ni siya mong. Ampot kung mabag-o pa ni siya. Doon nalatnan gituod sa batasan sa amo niya, sa amang insik. Hala! Rinas, tang akong nasulat ang matinauron gamay sa Manapla Negros Occidental, Torme. O sa bagay nanay gamay, gusto man ang kay Day Marisa, ginay mo, Sino? Day Marisa, Marisa man. Di kay, si Inday gamay gani ka pangilagay sa aton. Si bata ya? Si Inday Marisa. Malisa. Ah? Malisa. Malisa. Insik ba? Ang saktong niya. Ako sala naman. Hola! Gusto Inday Malisa. Iyan, kinabudlayan niya, blue ghosting agwa. Hey! Yan, kanya si Mr. S, Alo. Sige la. Ano mo na yan kay Iyan, ha? Kundi siyempre kwaon yan. Kung mayot, anit, ito ginatagin na lang. Ito kay makapulit. Ay, galing kay amo na galing blato. Prinsipyo, lain mo na atag, lain mo yung bakang... Arbor lang sa ginkwa. Kung iya. Yung ganit man. Hindi pa kinapti. Ay, ikaw kung napusaran ka pa na. Oo. Gusto man na, may kinamatarong siya kay iya na pinabudlayan, Yeah, tinangabudlayan. Oo. Gan kay White at Simpo. Ganit man. Kulabos na sa oras, Mr. S? Dugang kaway. Huwag na! Salamat! Tum-tum naman! Sa luwa! Yours truly, Mr. Suave Mits! Attorney Correct! Kinatulot sa inyo sang RMN! Drama Center! Ika'y lumapit